Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga ang Dios nagasagang sa iyang syudad hangtod sa kahangturan. Syudad ang gihisgutan, pasabot grupo sa katawhan, community. So kung moatiman day ang Ginoo nato, mga igsuon, ang iya gyung pag-atiman nato as community. Mao nang ningon siya sa laing bahin sa Ebanghelyo, ningon si Kristo, hain ganitong duha o tulo katawo nga magkatigom sa akong ngalan, na akos ilang taliwala. Nga mahimo na ganitang hulga sa community, mao na nay dako kay sala. Sige, lingyay mong tupad. Ina, kinsa may mas gihigugma nimo, imong kaugalingon o ang atong parokya? Ingna ko, no. Dili lagi pwede duha, tubag sa duha. Pagpili gani, pili lang, imong kaugalingon o parokya. Ah, inaot pa unta. Mao bitaw nang niingon si Jesus, biyai ang imong amahan, ang imong inahan, ang imong asawa, imong anak, hasta imong kaugalingon ug sunod kanako. Pag ingon niyang sunod kanako, pasabot diri paghago sa simbahan sa akong lawas nga mistiko. Ayaw dito pagsigig concentrate sa imong pamilya, sa imong bana, imong asawa, ginikanan, anak, sa inyong balay, sa imong kwarta. Ayaw diha pag-concentrate. Concentrate ta ang katilingban diin ka nahimutang. Para gud sa atong lawas god. Kanang maligo ka, sa may imong ligoon, ang tiil ra? Unsa man gyud imong ligoon? Ang lawas. Kay sa imong pag-concentrate nga ligoon imong lawas, maapil man ang tanang bahin. Pero particular kay kas imong kamot, imong tiil, akan aray imong humdon. Di limpyo kay kag tiil, hugaw kay kag liog. Lain kay katan-awon. No? Nya kung ang imo ra sang liog, imo ra sang naong imong limpyuhan, ang imong kamot og tiil, porting daghan ng lapok, di gyapon ka limpyong tan-awon kay magkuyog mo na sila. Mokuyog man. Mao sa na ang Pilipinas. Kung ang mga Marcos Group ra mao'y magpahimo sa kwarta, adto nilang mga malita, adto nila ang mga buhis nato padong, luoy kayo ang tibuok Pilipinas. Kay pila ra man sila kabuok. Og ari ra sa mga Duterte, aluoy gyapon ang Pilipinas kay pila ra man sad sila kabuok. Bahin ra man sila. Ari sa mga dilawan, pero nag-ihusa naman arong Duterte o ang kanang Marcos og ang dilawan, pinklawan kuno. Og sila, sila ra ba? In short, kung adto ras mga leaders ang dakong bahandi nga gihatag sa Ginoo sa atong nasod, masuko ang Ginoo ana. Masuko. Nya unsa maroy tan-aw ninyo sa atong Pilipinas, hain man nila gigamit ang kwarta tuas mga leaders o dia sa katawhan? Mao na, pareha ra sad sila ninyo. Ug mao na siya ang sala. Naa diha magikan ang sala sa atong pagka self-centered. Kay ang tinuod nga Dios nung tao mahimo man gyung community-centered. Other-centered. Bisag kaming mga pari, ang kolektas parokya, mga donations, ari padong sa pari, ang kuan ra gyud, ang welfare ra gyud sa pari mo'y kuanon, patay gyud ang parokya. Magkaga ang simbahan, magkaga ang parokya. Kumusta maron ang atong parokya dinhi? Padong na ra ba ta magpista? Alive o luya? Alive man gani nga gamay pa kay taghalin sa atong ticket. Unsa na kag hotdo ni ninyo palit na? Ah, Pila ri atong halin karon sa gamaya? 41,255. Nya ang atong gibaligya 250, so napay 209,000 ka tickets nga wa mahalin. Imagine kuno ninyo kung kitang tanang mga parishioners, online o territorial. Imagine ha, mopalit og tagsa ka ticket hangtod karong July 25 sa atong pista. Ang ato rong online parishioners, ibase lang nato sa atong kanang nagsigi og follow, nag-subscribe sa akong YouTube channel. Pila na maron akong YouTube channel ka subscriber? Murag 296,000. Ibutang lang nato katunga ana mopalit. Pila ma? 148. Unya, 148,000. 40 na nang daghan na, oy. Nya, 200 pesos lagi na. Mahintag ang nakabati karon mopalit. Nya, unsa man pagpalit? Ang akong GCash murag puno na. Kani ubang GCash na to, wa pa man ni mapuno. Nya napagitay bank accounts, nya kwarta padala. Sige, padala na mo. Bisag karon lang pagpaka, pagpak parish centered ta. Dili ta mag self-centered. Ay mo pagsige usag budget para sa kaugalingon, iari budget sa katilingban. Kana makapapas nagsala. Makapapas og sala. Pero magsige tag hunahuna sa tong kaugalingon, perting lisura mo bitan na dinhi, dili lang dinhi, no, tibok Pilipinas kani common ni nga senaryo. Ngano man nga naatay mga barangay roads, subdivision roads, hasta pa gani atong provincial ug national roads, nganong parkingan man? Tungod kay kanang ni parking diha, wa na maghunahuna sa community. Ang ilang gihunahuna, ang ilang kaugalingon. Muna maglisod na ta. Labi na gyud sa mga barangay roads. Mopay pitos na daan, parkingan pa gyud, mag-atbang pa. Nya ang namarking mga barangay official sa sad kasagaran, mga barangay workers, mo samot na gyud kahuot nga mura na lang tahinog magsuot-suot, perti na gyud lisura. Nya dunay emergency, awa na. Way mahimo. Na kanagi dinhi palibot na to simbahan na diha, suot-suot ka diha, left and right, hasta e-bike maglisod og sugat. Samot nagbombero og ambulance magsugat. No. Nya nganong ingon ana man ta? Hala, pangural gyud kay ako ning yuta, ako, ako lagi, ako. Sa sige na tong ingong ako, wa na ang iyang ang community, wa na iya. Mao na ang silot sa Ginoo, community sa niya gibase. Mosugot kag sa dili, bisag nagtinarong pa ka, unya ang kadaghanan, labi na mga leaders, nagbinuang, inigsilot ana sa community, apil ta. Muna ang sa graft and corruption karon, pila ra man ala kabuok ang nagpahimos anang trillions nga nawa na tong kwarta, pero kitay nag-antos sa ato rong kalisod sa pamaliton, perting mahala. Mahal kay ang paliton. Na nako pader, oy, sa isinta naman ning kilos bugas. Nako, di na ko mumahin anak kay nag low carb ko. Wa na ko mukaog bugas. Pero aray man sad mangayo na kong para palit bugas. Ay, daghang kay mga liter di ay para palit bugas, palit bugas. Napay ka ng eskwela karon, perting mahala. Unya ang sweldo dili na paigo. Ang kita sa mga drivers, ang kita sa mga mag-uuma, porting gamaya, pero inigpalit nila sa mga palitonon nga basic needs, porting mahala. Ngano man na, tungod anang gipangawat. Ang community mo suffer. Nganong daghan rong mga nangamatay in taon nga mga ang sakit basic ram ta kayo kay nigda nga sa ospital di man maatiman. Kay ngano man why mga doctors, why mga nurses nga enough nga moatiman sa kada usa ka masakiton, unya wa pa gyud mga facilities, wa pa gyud tambal diha sa atong mga district hospitals, labi na gyud sa atong mga city, mga government hospitals. Bisan gani sa atong Vicente Sotto, anang Cebu City Medical Center, wow, lisod kayo eh. Eh, suway mo dito pa-admit og namoy sakit. Di ba posible gyud igbalik ninyo diri? Plywood na mo. Plywood na ibungbong nimo. Ngano man? Kay wa lagi makaatiman. Kay wa may ikasweldo sa mga doctors. Mo naman tinilan, usa ka doktor, usa ka sus, pinagana. Usa ka nurse, pila to na equivalent na kamo mga nurses, pila man unta gyud equivalent ninyo nga number of patients inyong atimanon sa ospital? Ang kana gyud murag kuan gyud ba, murag kanang itawag natong ideal. One nurse to how many patients? Ah, wa ko kibaw na. One nurse to 30 patients? Ah, bahala mo diha. Atong mga eskwelahan, how many students to one teacher ang ideal? One teacher to 50 students? 60 students? Oh, kamo mga maestra kay bawo mo ana. Kutob na lang tas ideal, idea, wa na sa actual. Napay atong mga facilities. Sus, nag-blessing kog mga eskwelahan, inig-blessing nako ang mga lingkuranan, gubaon. Mao pa'y pag-blessing ha, gubaon na. Nya, naapa dito'y mga blackboard, busloton, ana, way electric pan, mga jealousy, nangahibat na, ana, igabot gyud nako sa CR, tuwa dito ang the best gyud sa CR. Tagsara gyud ang public schools nato nga ang CR, nindo tan-awon, pak! Pag adto na kog Singapore, nakasuroy ko dito, ang ilang public CR, kada how many meters na ay CR sa public, kana bang public ba? Ana, pwede ka magligid-ligid dito eh. Porte limpyo ha. Limpyo kayo. Pero dinhi sa ato, diha, pangita diag public CR. Bisag ka nang naas gasoline station, di ba mahaigking ka? Hi, mana ka. Di usa ka misahana nako nga kapilya, nya naa sila'y public CR. Nya pagdayon akong misa, perti man gyud ka kasi aron man kay ko ningadto ko aso dito ko lipot sa luyos kapilya asa si luyo sa kanang CR, di matabang oy. Di na lang ko mohisgot. Nya ako na yung giwali pag misa nako. Nako, mugamit biya unta ko sa inyong public CR. Mura magway Ginoo ang inyong public CR. Kaya ang Ginoo limpyo man na siya, purity go na. Mabitan ang maingon ta, cleanliness is next to godliness. Pero ang inyong CR no murag yawa ang nagpuyo. Pagsunod na kong balik, postang limpyo ha. Ang ilang barangay kapitan, hala, gipaayo dayon, pabutang ag suga. Isa pa din, pwede na ka mag-CR. Pag CR ko, uy, pwede na mo mga matay. Pero kinahanglan pag ay nga atong iwali. Ang pinakasakit, kay bisag giwali na, di lang yapon maminaw. Nganong gimantinilan man ang mga CR sa atong mga public CRs? Ngano man? Tungod kay why budget. Ngano man? Hain man ang budget to us leader. To us leader. Nganong atong mga karsada dinhi porting batia karon nag-anam na gyud kabati kay wa na tay mga build build build. Unsa naman lang destroy destroy na lang. Nganong nag-anam na kay why budget. Nganong wa man tay farm to market roads karon nga nindot kay why budget. Nganong nangalibo na nga atong mga uma, wa na mga mag-uumang ni atiman kay why assistance sa gobyerno, kay why budget. Pero naay mga malitang kwarta nga gipangkawat. Pero ang gi-impeach, ang wa mangawat sa malitang kwarta. Ang nangawat og trilyon, wa ron pangitaa, wa gikasuhan. Siging minsyon ang mga tao, ang Itin Marin, si Gutisa, si Diskaya, si Saldico, nagminsyon aning mga ngan sa mga kawatan sa atong nasod, wa imbestigahe. Ang giimbestigahan karon Bato de la Rosa, Rodrigo Duterte, nga wa gina ma-mention sa mga malita, gipangpriso na si kanang Marcolita, nga wa gina ma-mention atong mga malita-malita, mao hinunay gasigi untag mention sila si Defensor, Mike Defensor, sila si Jinggoy Estrada, mao gipang priso, pero ang gipang mention nga mga ngan nga dagko kaayo Wa gyoy kaso. Ngano man? Mauna. Self-centered. Hawak ko ang bit. Hawak namin ang gobyerno. Hawak kayo namin sa liig. Oy, ay mog salig. Kay matud pas una natong pagbasa karon, ang kanang Assyria, kanang hari Spika, matud pa dire, mura ra nag-aso nga mahanaw. Matud pas Ginoo. Arita mo dangop sa Ginoo, mga igsoon. Maghigugmaay na ta isip community. Gilingay mong tupad. Ingna, ikaw na ang akong number one. Sige, ingna. Sige na, ingna imong tupad. Ikaw na ang akong number one. Inya, inya, moingon sa imong tupad, nya ikaw sa number two na lang. Ah, nindot, ano? Ang bana ba, moingon siya asawa, "Day, ikaw nagi akong number one." Siya, "Hay man imong number two." So, patay. Sa dili, ang akong kaugalingon mo'y number two. Nya katong imong kabit, ah, zero na to, cancel na to. Kay di man ko gusto masakitan ka. Ah, ingon din ang imong asawa, "Sana all." Nindot, ano? Nya moingon sa atong presidente ron, Bongbong Marcos, moingon siya natong tanan, "Kayo na ang aking number one." Oh, asa mang mga malita, Mr. President? Siya, "Ato na tong pangitaon. Naam lagi na luyos imong balay. Ah, gibutang day dire. Ah, ihatag day nato." No, nindota ka, no? Nya moingon sad si Romualdez, sila si kanang naaron dia mga senador nga nagsigig pa-impeach aning atong vice presidente nga klaro kay papolitika. Uy, nakabati mo sa ilang duha ka witness nga gipresentar. Laway kaayo paminawon. Ako sa ako lang bang isip, lay lang ko ba? Nganong ingkong laway paminawon? NBI agents. Pero ang ilang mga the way nga mo testimonya sila, "Hindi ko alam, hindi ko alam, ah, ah, wala akong alam, wala akong alam." Nganong ni witness man kadiyang wala man kay alam? Nya karon wa mo tunga, gipangita sa ilang hearing gahapon, wa mo tunga katong to be continued pa man atong iyang testimonya atong usa ka agent na nasa laing agent gipresentar. Pastilan hastang iyang affidavit erroneous. Nya may siya, topographical error. Siyunan ka ang atong vice presidente sa iya ditong gibutang sa iyang testimonya nga gi affidavit. Ni-resign ko no ang atong vice presidente sa iyang pagkasekretary sa Department of Justice. Mo tong gimension, ano itong Department of Justice? Naging secretary ba ang ating vice? Ay, ay, Your Honor, topographical error. And siya, and then, may itong testimony mo regarding ito sa investigasyon nga inyong gibuhat paghumagsulti ni VP Sara sa iya katong bahad nga ipagurgor ang tulo ka tawo niadtong November 23. Pero ang imo diring gisulti nga naa na diay kay investigasyon nga gihimo November 6. Isa, topographical error na, December 11 na siya, December 11. Isa, affidavit, gipresentar nimo sa impeachment hearing, NBI agent ka, nagkamali-mali ang imong affidavit, samot na gid ng imong utok. Nya NBI regional director ka. Sorry sa mga taga NBI ha. Pero kaning gipresentar nilang mga witnesses karon from NBI, makaguol. Makaguol. And we are spending an average of 70 million pesos every day aning ilang hearing. Di nagikuhang 70 million pesos more or less gikan na natong mga magbubuhis nga dugay nang nag-antos ni ining ila karong kabuang gikan sa ilang pagpangawat hangtod karong ilang hearing-hearing nga murag duwa-duwa nag-antos ta. Silutan tas Ginoo ni ini, maapil tang tanan. Andam ba mo nga silutan o dili? Nganong tulo ra man kabuk nito bang? Ako andam nako, kamo andam mo? Ah, sige ka na nin. Mientras tanto nga wa pa maabot kaayo ang silot, kita di na lang ta mosunod ani atong mga buangong mga leaders. Kita magsugod na ta dinis atong parokya. Daghan pa tag raffle tickets nga palitonon. Balik kita sa atong pagka-community centered, ha? Mamalit tag tickets, mamaligya tag tickets. Ana. Mao nay una natong buhaton. Ikaduhang buhaton para makatabang ta sa atong community, pagsige gimog view, like, share ug subscribe sa akong YouTube channel. Ngano man, basin pa kining atong mga wali dinhi, daghan ang ma kaambit unya maka-income sa taggamay. Puno-puno gihapon na sa atong income dinhi sa parokya, makatabang nining atong mga projects. Nya ikatulo, suportahin ninyo kining among cooperative didto sa San Vicente Ferrer nga bag-o patang natagaag license to sell, kaning magtukod tag columbary nga gitawag natog St. Vincent Ferrer Memorial of Love Columbary. Ang ato sa dinhing income niining maong cooperative or kining maong cooperative, kaning Sub Felisco, amo sa ning gi-design, ako sa ning gitabangan og mao anhin ako i-dedicate ang akong kinabuhi dinhi, God willing, aron itabang gyud sa simbahan og sa katilingban. Hala, pamalit na mo na nataroy pre-selling price sa atong columbary, 70,000, 80,000 og 90,000 ang mga presyo. Nya makatabang ni sa inyong pamilya, makatabang sa ni sa community. Barato ra kay ni, hapit ra ni, pwede ra ni ninyo limot-limutan. Kontak lang mo sa atong admin staff kaning mga ngan karon nga ni dinhi. Nay Raquel Jacobe, Maria Serelina Tan, si Shem Odirio, Bernardo Jacobe ug Hinara Laborte. Ako lang ni siyang gipang-propose kay pinaagi niini mahimutang community-centered, dili self-centered. Nya kung ato na nang buhaton, matud pas Ginoo, maluoy siya nato. Nag-mention siya dirig Sodom and Gomorrah nga iyang gisunog, pero matud pa niya, kung magpadayon mo anang inyong pagkamakasasala, mas maluoy pa ko sa Sodom and Gomorrah. Ang pasabot, wa gid ay limit ang pasaylos Ginoo. Nya wa say limit ang iyang paghatag natog mga chances. Iampo nato ang atong mga leaders. Na may mga nindot pag nato mga leaders diha sa gobyerno o sa atong simbahan. Iampo sad nato sila nga magmabungahon o magmalig-on sila bisan pa man sa mga paglutos o mga pagdaog-daog niining atong mga buangon nga mga leaders nga mga hakog kaayo. Di kita mo surrender kay ang Ginoo'y nagsagang nato, mga hanaw gining mga buangong leaders daw aso. Dili lang tingali pa karon, pero hapit na sila mga wagtang.